good morning! Welcome to my channel! Tagnaan ninyo kung asa mi padong. Magkita-kita to niya. Mag-adventure, good mo. Mag-hiking, makana sila. Mount Everest. Mag-hiking. Hindi naman ganda hiking. Oo. Mas nindot daw dari mag-hike or mag-jogging. Kay dili kay disturbo. Oo. Kaysa dito bitaw Kay- sa kanang padong ka sa San Miguel bitaw na dalat. Mas busy. Busy naman dito kay naman good mga pasayroan na multicab, mga habal-habal. Diri, kuan naman yun ni dinhi. Ang mga sakyanan na mulabay diri katog yung moadtog dahilayan. Oh. Nindot kayong dalan ba? Ka-street yun ba? Mag-walking diri kutob ra pud sa inyong makaya kay kung lawson gyud nimong dahilayan, good luck. Maka nang mag-walking lang. Backlight. Okay, driver. Good morning, Ma'am Gwen. Sulaw. Pwede ta ka-interviewon, gamay lang. Ayaw, mapilat eh. Asa na itong kuan karon kanang pag-uwing? Kuhain. Sa magandang dapit. Agingan na siya magandang dapit o imo lang na siya nga term? Ako alam na nga to. Wow. English speaking activist. Yung hanap Ay, yung kahanguso na siya. Galing na mga Oo. pa. Ginamay ka pamaligyag mais din nila yung unahan. At kami pamaliga ka ni Day ba? Ay, kamuting doon ni Daddy. Hala, bunyagan mo unyag laway. Karon para ka uban Wala man yun na siya Wala siya ka uban na to ka nagdaot man ka tulay ba? Oh, unsa man to? Doan. Monthly visitors, unsa man to? Dili. Kuhan. Nagdaot ang iyang... Ay, gisumpo. Oh. Sorry for the term. Char. Tari siya guys. Tari siya guys. Guwapa sad na siya pa. Nakat naman ako. Ay, nana oy. Na lagi. Record. Guwapa na siya. Unsa day mong ngalan, Miss? Namumin na. Sino, Miss? Unsa yung ngalan, Miss? Ilay na ng ilay. Ilay. Nakay channel, Miss? Wala. Shout out, Miss. You are open. You're At open. sa kong crushy. Hala! Hala ka! Sakpan! Siyempre, dili pod magpakuan ang iyang abay. Ang future rain. Loko, uy. Daniel Padilla ng Si Cagayan de Daniel, Oro. oh. Daniel Padilla. Ikanan ba? Yes, Mrs. Ko? Ano ba? Sige na, naman sa salita. Yes, Mrs. Ko. Ay, regla, mami. Shout out. Shout out sa akong mga friends. Yeah. Nganli. Sa mga friends ba? Friends na ako, classmates. Okay. Oh, it's nice. Siyempre. I will introduce you guys my habitat. Bitaw guys. First time po siya karon maadtog dahilayan. Thanks sa kahigayunan na tagaan tag chance. Magkuhan yun din si Daddy maglibre. Kay first time siya maadtog dahilayan. Bago pa rin tanong diri doon ba? Oh, bago pa rin. Ganyan ka istorya ba? Daklit po na ako Ayaw. Akong beautiful sister-in-law. Wala problema kay. Beautiful magid kati. Ingna din ati sa unag yun. Sa una ba? Shout out.
Asher. Si Asher. This way to Ma'am